everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maiso na niyang laing sumpay ni nang hinapos natong sugilanon, Exorcista. Ambi ang chainsaw! Yan ang chainsaw. Usaw mo chainsaw. Oh, anak ko eh. May lain pa? Tipikasyon ka. Abi sa tabi! Doris, anak, tao lamang ako huwag nagasa. Pasilo ako. Nga tungod sa kong tawhanong kahuyang, nahimo akong talawan sa pagtuman sa kong kaakuhan nga na kaninyo. Apan wa na. Wa na'y pili ang tanan alaganan ko. Anak, bisan pa matingali kung way pili alang nimo ang tanan. Apan timan nga bililhon ka alang ka na mo. May nugdanon kaayo ka alang ka na mo, anak. Tinuod anak ka na kasami. Apan amo na kining gibasulan. Ang mahinungdanon nga ato kining basulban. Aron sa ingon, makahimo kita o gustong mga lakang sa atong pagabuhaton, anak. Akong isaan. Akong tuliro ng tanan, anak. Ang ako lang hatay kong igong panahon. Aron akong kapamatud-an ang akong bili alang kanimo. Pasino ay taon ako. Kung gikinahanglan akong muluhod sa imong atubangan, ako kanang buhaton. Niya niluhod na ko. Niluhod na ko, anak ko. Pangayuon ko ni mo nga akong pasaylo. Puas mo sa mutag akong sa. Kung mapasagdan ko ikaw nga mahisalaag, anak. Pusap sa iluay taon ako. Maluoy ka. Anak, pasaylo apon ako sa akong mga pagkuha kung sa akong kahigpit ka na ni mo. Dili pa huwag ang tanan. Pasaylo ay taon. Dili pa huwag ang tanan, anak. Ato na pa'y panahon. Anak. Ato na pa'y panahon. Anak. Doris. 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 Kinsa na? Ako kang ablihan? Nay! Nay, apuntan! Nabiyang! A family that prays together stays together. Ganong nisinggit mo, ha? Patray Benjamin, nang Marlin? O labi na yun ikaw, ay Doris Day. Uy. Daw sa nakalitan mi sa imong pag-ani, Divino. Mas makalitan mo kon. Doon na kay kita ko, Padre Benjamin. Divino. Excuse na ninyo, ha? Napo kaya doon sa makadiyot. Manlakos kong buluhaton, panahon na po sa pag-relax. Sige, bye. Bless me, Father, for I am pregnant and you are the father. Nasayat ko. Nga ikaw ang kipadungog-dungog di Tata Divino. Pa? Ugwa kumauaw ni anak Torres. Wah. Andam ka na ba, Martin, sa itong surgical amputation? Maledictus est. Oo. Maledictus est. It hurts! It hurts! Ayaw!
Si nihila kang imong anak nagpakiluoy. Paano saon taman kini? Kini man ang imong kapalan. Hayop ka, Franco. Hayop ka. Well, kini ang angay nimo. Ako unang kabson ang imong tuong kamote. Lo. Aniyap! Hayop ka, Franco. Karon, nagkabso na po na ko ang imong mga tiil. Hayop ka, Franco! Hayop ka! Correct! Basta yung tagang pasirin. Usa ko kayo. Mga relax. Relax and chill. Chill ka lang, ha? Ha? Chill ka lang. Ginoo ko. Ipasunan ko ang tatanda ko na himo. Ayaw pasagdi ang akong anak nga si Shirel. Asay duay taon ako, Ginoo. At agi ako ang kalingon aron akong matawat kining abot karako. Ginoo ko. Nabagi ang taon ako. Ba't niya nalang ko, Franco? Ayaw nalang kong paantusa pa. Matuman ng imong gusto talahurong ipsisimos. Buhayin ninyo siya. Matuman talahurong, Franco. Yun na aron dili manimaho. Ato siyang i-preserve. Doonay usa ka sakong asin, ibo-bo palihog sa yuta o kataga. Matuman. Tuara mga hinampak. Inihap na lang ang inyong mga adlaw. Inihap na lang. Ginoo ko, tabangin taon kami. Lagdaki kami, Ginoo. Hello, Padre Benjamin, Sister Stephanie. Mitawag ka. adi karon sa syudad. Kay doon na kita'y mahinungdanong panagiskutan o nila ni Padre Amaro ug sa atong mga kaupanan. Ayaw! Torres! Dali na! Asa mo? Ayaw hilapti si Torres! Otro mo ka! Kiring imo ay! Buhay ko! Buhay ko! Imo ay! Karon ipaligid si Martin sa yuta nga doon ay dagang asin. Idokbod! Incubus! Kuha ang akong duha ka mga pitbull nga iro. Gusto niyo ang mga iro, ha? Franco! May lain pa si Real. Pakanuna ko kay gutom na kayo sila. Abi sa Tony! Ayok ka! Ayok! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!